Ang Laylay ni Mila. Gihulga ko nimo sa kaugalingon ng kumpanya, May? Oh, no! Hulga! No! Wa! Gipahibaw talang ka nga may utang ka na nako nga kinahanglan nimong bayaran sa unsa mang oras na kung gusto paninglon. Unsa? May utang ka. Utangan ka na nako, Mila. Timan-i ka na. Stanley? Oh, niya si Felipe. Niya siya. Ay! Ikaw man tong bana ni Mila, no? Oh, ako. Ah, good. Mas gwapo di ka kung hayag. But not better than me. Oh, Ga, nauli ka. nagunsa man tong tawana din, he. O ganon sirado ang bitana sa sala. Ha? Aw, gisira ko og tuyo ganina May kay gihimo ka bang milagro? Mila? Unsa? Felipe, unsa ko na imong gipangutana? Tubag ako sa akong pangutana. Naghimo ba mo milagro din mismo sa atong kaugalingon? Wa! Pwes nagunsa siya din eh. Pero sirado ang bintana. O ganon gipaningot kag maayo, Mila. Unsa inyong gibuhat samtang kamurang duha? Wa! Wa ko'y gibuhat nga dautan. Ayaw ko pasangin sa sa nga wa na ko buhat ha, Felipe. Dili ko ka na mabuhat nimo bisag kanusa. Mabasol ba ko nimo kung mauni maabtan ako nga senaryo? Sirado ang bintana. Kamurang duha. Gipaningot ka. Samtang naggisik ka tawhana og miinsulto pa nako. Magkainsulto kay tan-awon ang iyang tinalawan. Samtang mipalayo. Mabasol ba ko nimo? Wa ko'y gibuhat nga makahugaw sa akong pagkababae. Mutuo ka man og sa dili. Pero bisan kanusa, dili ko ka na mabuhat nimo, Felipe. Mahal ko ikaw. Ug dili ko makahimo sa pagpakasa nimo. Hinaot unta nga nagsulti kas tinuod, Mila. Hinaot pa unta. Felipe. Senyorito! BSI! Maya. Kasabot ka ng BSI, senyorito? Unsa man ang bisay? Bangag sa ilong. Ah, gipaduol maguno ko nimo din eh. O sa man, senyorito, may isugo ka. Ah, basta ikaw mo'y musugo. Your wish is my command. Di yun ko mong balibad. Balibad kaya ko nga amo ko ta ka. Ah, kurog kay ko nimo, senyorito. O sa may isugo nimo, ha? Bisan unsa lagi, sugo tra ko. Inom. Ha? Ayaw na para kagstorya diha. Baya, mo'y ampay. Oh, Aw, hadi ay. Siyalan ko di ay. oh, imo na. Oh, ako din. Baya. Usa ba di ay? Pauban rin ka na kong inom. Askang buang ha. Hey, lisura balibaran ini ay. Aksyon naman tayo kong biya og inom, pero di lagi ko kong balibad, senyorito. Basta ikaw. Ah, niya. Ah. Katanlas yun sa tutunlan ining imported nga bino. Siyempre. Kay mahal ka na. Mas mahal kaysa anang tanan nimong gisulob karon sa imong lawas bisan imo pang sumahon. Ah! BBB! Yay, wa mo tubay. Unsay BBB? Oh, karong karong mitubay. Bitaw, bitaw, bitaw. Laruha na. Ah, nyo rito. Unsa may ngan ining binuha nga lami man kayo? Ha? Kaniyat, basahon ko. Martil XO. O, unsa man ni pagbasa nyo rito? Kugnak o kunya? Ah, Tan-aw nimo sa pagbasa na. Murag kugnak pero murag sa kunyak. Oh, Ah, pero class man ta, kunyak. Sakto ba kunya rito? sakto na. Maya, maya, maya. Ah, tagpila saan ni nyo rito? Kaya niya ko ini nyo rito, ha? Kung bupauli ko sa amo. Ipaghambog na ko sa akong mga parinti. Pila na ini? More than 12,000. Ha? Unsan? Bangag sa ilong, grabiha. Tinira no si Mil? Ah, hubog ba ko maghuna-huna, ana? May malaning i-display og dili imnon. Ah, tagay pa ko nyo rito, ha? Klaruho na ko ang lasa kung unsay nagkamahal ining mananapa. Sa mga klasihas mananap. Ah, ha? Ah, ha? Ah, ha? Ah, ha? Ah, ha? Kung makatagay, mura nag-ipis lag soft drinks ha. Ah, gidaghan lang nako nyo rito. Aron mausa na lang ba? Ah, di na ko magsigig tagay ba? Ah, ino maghata. Oh, yes! Let's drink. Aw, drink good. Ah. Ah. Basta ay lami. Murag lami gini siya na. Mga patay gutom. Ah, dai Mila. Muadtoon ako sa ilang lornahag ay nagkita mi ganina si Juana nga iyang inahan sa may tubod. Ay hala, namatay man diin taon ang anak ni Lorna. Uy. Og maayo ra gyud ko no nagkita mi kay dili na siya kinahanglang moanhi pa. Ako may gikuha nilang manabtan. Sige, Nay. Pag-amping. Oh, wa pa man lagi mauli ang imong bana nga nagdrive, nadugay man. Ah, niya na tingali turong taod-taod, Nay. Ah, nala sige, pagkaon na lang diha, mag alas 7 na oh. Pabuto na nako si Felipe nga mauli, Nay. Ah, sige, sige. Mulakaw na ko kay alas 7:30 ang pangadji. Pila ka minuto pa ang akong lakton sa dili pa ko moabot didto. Adto na ko. Ingna unyang bana nimo ha nga magpakuha ko dito sa namatyan unya mga pasado alas 10. Mobilar na lang sab ko makadiot. Ha? Na sige, adto na gyud ko. Amping, Nay. Ay, dugay nga nauli si Felipe. Nasuko gito siya nako. Nasuko siya sa wa gyud hinungdan nga rason. Wa man lang gani ko niya pamatia. Ug milakaw siya balik kanina. Hangtod ron, wa pa gyud mapauli. Sagad mauli naman unta na siya karong orasa. Aron magdungan mi sa pagpangaon. Ay, Felipe. Ay, Inday. Shh, shh, shh. Ay, kakadiyot ha. Kadiyot, mudidi ka. Ah, kadiyot, ni ako. Ay, nakatug si nanay. Ni ako. Unsa naman di ay rong orasa. Nakatug naman lang ko og paabot ni Felipe nga mauli. Ah, si Felipe na tingali rong naa sa sala. Iya na rong mga tunob. Hinaot nga wa na siya masuko na ako. Felipe, Paborito usab nako ang gatas. Makainom ba? Stanley! Ayaw na pagbangon. Diha ka lang kay gusto kong mutupad. Stanley, please. Gawas ng gikan din eh. Nagkalalis na mi sa kumbana ganina tungod nimo. Naibaw ka. Mo man ganing ani ako karon. Aron am-aman ka ug paninglan ka sa imong utang nako. Unsa? Wa ko'y utang nimo. Naa, nalimot ka? Hmm? Ayaw pagduol na ako, ha? Ayaw pagduol. Nanimaho kang bino. Hubog ka. Dili. Nakainom lang. Lami at tan-awon sa gibuhat sa imong anak o sa imong dughano eh. Kuhaan na siya be. Mupuli ko. Nabuang ka. Pahawa. Kung dili ka gusto mo singgit ko. Oh, singgit! Dili ko nimo mahudlat ana eh. Not now nga nanginit na kog maayo nga nakakita sa imong dugay. Stanley, please. Please. Nakainom ka lang. Gawas na gikan dinhi. Pauli na sa inyo, please. Tingaling maabtan ka sa akong bana. Pwes, dali unta kini aron dili ta niya maabtan. Ayaw ko gikapa. Ah, nang wakli na sa ka. Ganina para ba kung naglagot anang imong wakli-wakli na ako? Bigay na lang gud. Malingnaw lagi ka. Ug ma-realize di mo. Nga mas lami pa day kung muda si mong bana. Ay, Stanley, ayaw! Ang akong anak imong madatugan! Makamata ang atong anak. Unsa? Atong anak. Kay andam kong mga mahanya, Mila. Nakasiguro kong biyaan mo gyud ang imong bana. Humanta mahitabo. Unsa? Dili! Dahil! Kutsilyo! Ilahila mo. Ingon siya, makamatay kuno siya kung idunggab siya nimo. Ay, ay, ginoo ko. Stanley, please. Ayaw, nagbuhatan ako. Maluhoy ka. Wa tamay na yun sa una. Dayon na to karon. O please lang, kung dili ka gustong mausab ang nahitabo sa una, nga nadapatan ta ka. Ayaw na paghimo extra movements. Okay? Cooperation is the key. Please, ayaw. Ang akong anak, Stanley. Maluhoy ka. No problema. Ang bata ra day imong kinahuna. Ay, sige. Dili ta siya pasaksiyon. Ah, kadiyo ta. Ibtas ng imong simudya, bibi, ha? Ako sa'y puli, ana. Ah, tumot kay ko, ana. Dali, dali. Stanley, please. Ayaw, nagbuhatan. Makamata ang atong anak. Babe. Okay. Nayosting! Unsa man ka diha? Li, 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 raka? Kuani nga mong anak ko aron nakilingaw. Aw, udong ha, baya. Kita na kang nili-li Ay, ko. natural. Noy! Noy, Osting, tabangi ko, Noy! Oh, Ah, Noy! sorry, sorry, day. Isugo rin ko ini, day. Ang bining bata, yuri to. Oh, careful ah, careful. Tarong nga nga dili mo hilak ha. Dili ko gustong madisturbo. Aw, unyor. Hinay. Bangag sa ilong. Hinay-hinay Dili lang. kami sa sala. Paghinay. Felipa! Dili ka gusto makamata ang atong anak sa imong kasaba, dili ba? Susugdan ta kini nga way kusog nga magamit. Ayaw, Stanley! Ayaw, maluoy ka! Ayaw! Ayaw!